Lunes nagpatukod og tindahan, Martes nangumpran ako og daghan, Miyerkules akong tindahan giabrihan, Huwebes gihurot lang og utang, Biyernes nangita kus mga utangan, kay walay ni bayad bisan og data na lang. Sabado way halin bisan og piso, pag-abot sa Domingo akong tindahan na sirado. Pagkaluoy sa mga tindira, kung utangon lang ang imong paninda, kung imong paninglon ikaw awayon, ang ilang utang sa away impasun, ug kung mangutang ikaw pasaligan, naapay adlaw kung kanus abayran, ug sa ting bayad dili na makitaan ang ilang utang, kalimta na lang. Lunes nagpatukod og tindahan, Martes nangumpran ako og daghan, Miyerkules akong tindahan giabrihan, Huwebes gihurot lang og utang, Biyernes nangita kus mga utangan, kay walay ni bayad bisan og data na lang. Sabado way halin bisan og piso, pag-abot sa Domingo akong tindahan na sirado. Pagkaluoy sa mga tindira, kung utangon lang ang imong paninda, kung imong paninglon ikaw awayon, ang ilang utang sa away impasun, ug kung mangutang ikaw pasaligan, naapay adlaw kung kanus abayran, ug sa ting bayad dili na makitaan ang ilang utang, kalimta na lang. Pagkaluoy sa mga tindira, kung utangon lang ang imong paninda, kung imong paninglon ikaw awayon, ang ilang utang sa away impasun, ug sa panahon nga sila mangutang, magpakiluoy basta hatagan lang, tungod sa ilahang pagsigig utang, akong tindahan na bankrupt na lang.